Grabe. Suga kay na ako sa birthday ba eh. Grabe birthday ni Ornel Lila eh. Grabe magkaon. Imo man nagaga no. Grabe dyan na Salamat kini ba eh. May gay gitchatan ta ka. Mao lagi sulod sa Dirgasan mag-birthday. dami kay nasal eh. Kaya ko yan bay. Cute. Kaya lagi. Ano busog di ka. Grabe ka, lechon. Pansat. Kanang dagko kayo nga. Usara na. Nukos. Nukos ba? Kanang pugita niya. Alabi sig ka. Labi lagi. Mugs ka eh. Ay gisuka pa kay sayang kayo. Burrito nimo. Asa man di ang imong gipang kaon na lagmi. Pansit ra man lagi. Alangan, may sukang inasal pansit ra jud na din na may sukang mga lagmi ang mga wara ilami na pagkaon na og suka kay mo rin nagdagsaon. Bitay no. Kaya mo na ta. Eh bay. Tama ka, tai. Tay. Kik mo na. Tai oy. Kik na. Tai lagi. Ang ako mo nagisuka na cake, buro. Wa man ta nag-inom di ta hubog, tai lagi na. Cake bay. Ba. Muto no na no. Tai oy. Cake. Claro, wanang tayo na liso. Cake. Tilawan nato. Tai oy. Cake oy. Tilabi para mutuo ka. Tay gid bay. Tai gid ay. Ka mutuo. May cake kay wala to na tamakan. Sige ba na tumak.